buking handumanan uban sa mga awit. Ado na kamay kaagi o kasi natiyan nga dili nimo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapakiyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panunduman. Kasi natiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, nakuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Effort Harris, Ate Dinian. Sugo sa may kamutasan, maayong hapon nga kanimo Ate Dinian. Ilabi na sa mga kakaumanan ni mo diha sa radio station. Sa mga suki nga mga tigaminawan, suki nga mga magtatampo nga sama kanako, ug sa mga suki usab nga mga advisors, nining mabulokon, matulun-anon, makalingaw, nga programa mataghapon nga tanan, ang mga buking handumanan uman sa mga awit. Abi nimo adin maguhay rabi ako misulod sa natad sa pakigulasyon. Kaya nagtuo magod ako nga kung ang usa ka binuhat mahigugma na gani, aduna na ikarelasyon, wala na kini panahon siyang kaugalingon. Kaya naa na may uyab, na may pagasundon, aron walay problema nga masinatigan. 27 anyos ang akong Panginoon. Niabot ang panahon at din na nakakaton ako sa paghigugma sa usa ka lalaki. And I thought nga sa kataas na sa kong paniigon, whatever happens sa relasyon, madala o makaya lang nako. Nagkasabot kami sa ako ang hinigugma at din na among sulayan kining 4 months rule o 4 months breakup rule at din. To prove nga sa among relasyon, makaagwanta ba kami na magkalagyo sa usag-usa? Kaya marag doubt kay ko at din nga naay lain nga binuang nga gibuhat ang akong boyfriend ni kana. Pero sa akong kagalingon at din, ako gudkining gisaad nga dili nako binuangan ang lalaki nga ako ang gisugot o akong gimahal. 1 year kapin ang amo ang relasyon. Murag sa kadugayan ni ini, ano na kausbanan sa batasan ni kipakita sa akong boyfriend nga ikanak. Ako siyang sugnaon at din, mingon siya nga, huna-huna daw nako. Kaysa iyang bahin wala siya mausab, mas misamot daw kuno kuniya nga gihigugma ate. Pero kaduha-duha siya ko. Kaya doon mga panahon nga wala na siya time nako. Maibog baya ko at din na makakita ako ng akong mga
barkada na ay mga uyab na very happy. Ilang i-share din ako ang mga moments na sila gikilig, mga panahon na sila gihagkan, mga panahon na gihangyong ilang uyab nga ni ini, ni ana, ni ana. Ako, wala ko ika-share. Kay, nagkadugay, nagkawala na ilami. Ang tinagdan, ang dinalan sa kong boyfriend nga di ka na ako. Ako siyang gisawayan o hangyo at din. Aron mapurbar gud niya. Na makaya niya nga mag-call off una ni. O ako sab nga gisaad sa akong kagalingon nga kayahon ako. Nagbuwag mi at din. Kay murag, need namo ang space sa usa-usa. Kay puro may busy sa among tagsa-tagsa ka mga trabaho. Kuno kinahanglan sa mi magbuwag, umuhatag og space sulod sa 4 ka buwan, nga di sa mi makigrelasyon. Kay konsod di anang mga panahon na at din, basin kung magkabalik mi. Sumakat to nga may uyon o mitugot ko sa among ikasabutan. Kaya di mahal man ako siya at din. Kay sure man ko nga naibugma ko niya o dili dyan ko mangitaglain. I-prove na ko niya ate. So nagkabuwag na kami duha. Pero dako lang kaayong akong kahikurat ate din. Na-shock lang ko ate din nga sa dali kaayong panahon sa among panagbuwag nga among gikasabutan 4 ka buwan kung wala jud mi mga binuhatang dautan magbalik min duha. Pero nakita nako sa Facebook ate din gaiyak yun gi-post ang maong babayi o ang babayi ga-post sa ilang duha ka mga litrato na very very loving. Ang iyang bag-ong uyab nga wa pagami kaabot og 4 ka semana ate din o 1 ka buwan sukad mi nga nagabuwag. Nakaako siya sa pagluib dili nako. So wala ko masayop sa kong pagduda. Yes, mingon tag nasakitan ko kay gibinuangan lang ko, giduladulaan lang ko, nangita siya lain, murag konsuelo pa konsuelo lang to giyang ingon, naganahan siya nako, naigugma siya nako, di siya mangitag lain. Kay magpanupos siya og pakigbuwag nako. Apan sa diyan, may offer na ko ni ini na maong sitwasyon. Grabe nga, uy. At ang babae pag yun nagipuli sa akong dapit at din kailan ako. Mga walay batasan sila. Ay nagkaakusap sa pagsugot ang mga babae nga nakaila siya na ako nga uyab mi. Ugawas pa ni ini at din. Ako daang giingan ang akong uyab. Na dili o dili ko pwedeng magitaglain. Pero siya ngisi kayo. Mao na itong mga panahon nga I need him, wala na siya. Mao na itong mga higayon nga makikita ko niya katunghaon dili siya din. Mao na itong mga panahon nga pero may kong gikuyawan din. Mga panahon nga maghila ko. Kaya naguna-huna naman ko na nga.
Ang ako mga pagduda, aduna Joy kamatuoran. Pagkawa, Joy batasan sa akong boyfriend ate. Wala biyagog ko. Nagkuhang niya. Nanihinungnan nga miabot ko sa pagidar ng 27 anyos kay nagtuo ko ate din nga niining mga pangidaruna na anay lalaki nga mo respetar na ako. Nadilin ko magsama sa uban nga mga batanon na binuangan lang sila mahinigugma. Pero parehas di ay ang mga lalaki ate din. Matrabaho kag wala, mabatak ang tigulang. Parehas yun kini mga lalaki na walay mga baruganan. Madali-dali lang makailis sa mahinigugma. Pagkaingon ba ko, nga naman na maniguha pa ang usa ka lalaki nga to sa usa ka babae nga wala man dahil kini may gugma sa tinuray. Nga naman nga perming nagtakuban kay mga lalaki nga dili man kontento sa usa ka babae. Dili patas te, dili jud patas ate din. May nagbahad jud ko sa akong kagalingon. Nga ako nang sirad-an, ang akong dugan, ang akong kasing-kasing, akong pagbati, never na kong magpawat. Bahala kung kausa lang ko na biktima. Siguro kung buksan ninyo akong kasing-kasing, latak na kaini sa mga kayugot, kaguol, sa akong hinigugma at inidin. Nagabaan unta ni mga lalaki mga mapahimuslanon ba nga para inyo ate binhi lang po sa imong programa nakapahungaw sa akong gibati pero kung naas gawas murag wala hitago na ako. Taas no, gihapon ko nga makita sa magatawan nga dahil wala ko affected o dili ko affected sa akong panagbuwag sa akong kinigugma din. Pero sakit kayo te, sakit yun kayo. Pwede pa ba nga ako siyang sukmatan at din? Nga ako siyang pangutan o nga ako siyang ingnon nga wagod lamang nagipabot og 4 ka buwan o 3 ka buwan o sa ka buwan na yun nakapangita dahil siyang ipulit sa akong dapit o dili na ako siya tagdon at mo okay niya ang dako na akong problema nga akong ipadangat sa mong programa basod ko rin taong matabangan ko ninyo to solve my problem. Salamat daan kanimong atididin o nimong sibiyaanan nga mo'y magkahatag yun og kalingawan matag hapon, magkahatag og pagtulunan. Labi na kanimong ate nga maogi manginahan sa mga suwatampo nga nahilanding ning lapihan sa mong tulumanon. Once again, thank you and Happy New Year. Kining tanan, gikan ni May of Negros Oriental. Di na tumubot ng biyagan yung akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagkaugong pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang yung boss nga alagad inahan higala sa kanginan nga si Ate Lidid Gatchayan. Manamilit og magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.